Hi guys, Majong Palis. Welcome sa atong channel. Di ami karon sa garden ni Undoy. Tanaw ra ko ni Diya. Nagbutang sa mga nailon kay ana pakatajan siguro si Diyahang palidya or batong. Arte rang tanawon sa mulandong na. Nana dai pud sa dari tinapok guys nga mga karabaw manure o baka manure. May mo sila na isang i-fertilize sa ijahang mga tanom. By the way guys, sa mga bag-o pa diri sa atong channel, palihog kag subscribe og like og sa mga nangaraan na dari. Salamat kaadto sa inyong kanunayan nga paglikli sa ahang mga vlog. So today guys, tagaan ra mo nag-update gamay dari sa ang lungsod sa Alicia. Ubay-ubay na agamo ang mga COVID cases. So, naana sa Gatos Kapin. So nagsugod ning among COVID cases dari pagka first week of June, darami isa duhan karon grabe ng paspasag pagsaka. Naana may Gatos Kapin danay tulo na ka nga matay. So di sa kumudawat ng bisita ron guys kay garabing paitag among pinagdaanan dari unod sa protocol nga gihatag sa gobyerno, maghugas sa kamot, magpaladyo, mask og mag face shield og mato sa public places. Di isa jud ta maglaglag sa atong kasilinganan. Sama lang ako guys, daara ko daari. Ako di man jud talikadan, mari jud ko ila Undoy kada palis kay mag-upload ko. So manang di ako dari karon. Pero sa jang i-encourage ag tanan mga silingan na rin nga di sa jud ta mag-istorya, di sa ta magtapok-tapok atong tabangan in taon nagatong mga kaugalingon. Di ta mataptan kay laliman kag waray buwan ning abot na Gatos Kapin nagato ang cases. So di basta-basta garabing paspasa. Sa pila ra atong komunidad dari sa Alicia kuan rami dari mga 200 sitos, mga 2,000 siguro kapin ang populasyon dari. Nya laliman ka waray buwan gatos na kapin subot pa sabot garabing paspasa ug ang mga tawo magpagagahig bena-bena ug magsige gihapon libot-libot, di gihapon magpudyo. Ikini bitong kinilagay na anad man ta sa ato ang mga buluhaton lagi dari bukid nga maglaglag sa atong silingan chika-chika nga na mao siguro po na isa ka rason nga dali ra mo saka agat ang cases. So ato salaman ng likadan di salaman ta magtusismis ug ari salaman ta sa tuhang cellphone magduwa-duwa magpudyo. So makagaubad japod guys oy. Pero ano pong take na lang po ng opportunity nga makamuni-muni ko makahanahan ako unsay ang maadjong buhaton. O kanang maka-exercise food, maka-take care ba ito kasi mo kagalingan, maka-self-care ka. So, one time nga maka-self-care ka. Kay kitang mga tagali siya, magpudo sa ta, mag-self-quarantine sa ta. Kay delikado ba dyan ang COVID, hindi na ba dyan pinamatay. So, by the way guys, today, magbike-bike sa lamang ko na aris natad nila Undoy. Kaya di mo kumatos highway, kaya mahagli ko kay dagka ka yung mga truck. Madara ako magbalik-balik, bike-bike. Maado na raman ni guys, mapaugnat sa kusog ba kay grabing kapodya pagkajag maghuhinok-tok ra na magkajag pa bike di sige chikara ni bahag daras natad libot-libot. Maado na raman ni andar pagkatang bogog sikad-sikad. Nahaman ako bike-bike guys, kikutasan man ko sumatong naniudtok kagang suwa guys kay nang tanggi, kuan, sunaban. Kuan kananay humbang nang ka, mo yang sudan sa lami man na, humbang nang ka sausaw pa rin mo suka nga nay sili. Pero di pala suka kay acid, ako acidic ra ako. So by the way guys, nakalimutan kog inom na vitamins ganyan ang buntag, so mo inom ko sang vitamins. Kamo pod guys, azo jud ninyo kaliptig pag inom maginjuhang mga vitamins. So ang vitamins na gigamit karon is multivitamins plus iron stress tabs man ang giinom ko nga stress kaadto ko mga panahona. Ganahan ko ni kay na 500 milligrams of vitamin C. So ginahanglan ba natang vitamin C kay mo ba mo pa boost sa ato ang immune system. So adto kay tig inom magijuang vitamins bisag unsa pa na basta kay something that has vitamin C. Starring jahangi hadhad dari ilang bay agkatong mo ang picture nga izhangi pa drawing. So na may vitamins dana adjora na i-display sa inyong bahin taon imnay na lamzain taon na kay labi na gagi mo pang kaon wa pay klaro ana magkaon ra pagagbugas ug buwad wa gagi kay nutrients na maando. So kinahanglan na kay pang dugang-dugang dana nga supplement, mga food supplement kay maadto ning food supplement sa ato ang lawas kay makatabangin taon na sa pag fight sa mga diseases. Ito na. Daghan na pag inom og tubig. Kay lami pa nang mo inom talaghang tubig.
Basta buntag ka doon ng gabi ka magsige na di ka patugon magsirag ihi. Mo pa di paghigda nimo barang na pag ihi na pagka. So inga na mo ko usahay makalimot ko kanang uhawon bitaw ko alas 8 na gabi eh. So matong na admit man ko sa una. Ja mo to ning ungutan akong duk di ko makatugon ng gabi sikog pangihin dahil sa huwinan. Kusog buti ka mainam og tubig kung magabi na. Kay hugon man ko lahi magang lifestyle dito sa Manila kay tagdugay man ko matuog mga alas 12 alaunas kadlawon. So mga alas 8 alas 9 gabi active pug na laro-laro pug na sa gawas mo nang mainam kog dahong tubig kay hangat uhaw man nigkahigda na he sige kog pangihi kay ingon nagdoktor di diri kuno ka mo inom og tubig og lapas na sa alas 8 sa gabi kay makaapekto kuno sa digestion hinuon sa imuhang tijan di nun good sa imuhang lawas. So kinahanglan buntag ra jud ka mo inom og tubig. Excuse me, buntag palis naman hapon kay active pa mo lawas na sige kag singot sige pag inom. So kining ang vitamins guys bisag asa pa ko katunong di dili mawasang bag bunahang bag pero bugdog. Sana ulo bugdog din ang bag pero kay kaniya nang dudadon bisag asa ko katunong karihang dudadon. Mga negahang pangkatog ninyo guys kining sayang living nga oy katong giingin ninyo nga mo nagluwas na before pa jud kuning kuanda ni before pa kuning endorse dani ninyo ara na din hang gamit mo gid ni luwas ang kagaling sa apig jud mamatay na ko kay di man jud ko makatog ara nga naon ana katong uban niingon nga saan paggamit og injong kaugalingon kanay kay haban ni kaugalingon kay nam ko kaugalingong peppermint kitagaan man ko ni Ate Ellen so pwede rin mo yung ganaan. Pero nagsawsaw mo sa inyong bahay, adyo lang, pwede kayo murag ma-contaminate pa, di patura. Dari nga na. Sawa kayo pa kung saan guys, wala ba't dari murag nag-makeup. Dari ra nga na. Butangan ha dari gamay, kaya rin gusto ko makasimod. Dari slikod sa danggan. Haplas ni si Ja. Pasig kaingan putong uban og Diyos, aim nun. Kaya di maningan, hoy, basig mahilo mo na. Diyo ba rin tilapan. Pero kani, I believe, nga bisag haning at tilapan, di ko na ni mamatay kay organic. So, gikan ra na just mga dahon-dahon. So, pwede rin kung nagtilaan ka ng white flower, hindi pa maganing imnon, tilapan. So, pwede rin pero di po na ingon nga tilapan dyan ninyo. Naara na ninyo. Kaya dipindi matang taon namin mga taon di mo tuog haplas, na mga taon di mo tuog banjos. Ako ka mo tuog man ko, so naara na ninyo og musulod ba kung ang gikuan basta kaya og ako ay pasultihon, i-recommend nas mga di makatuog. Kana bitong bing uto og ilong, sinuson, ako kay bawo sinuson man po ko, kaliwat tagina mo sinuson kan. Stuffy nose ko pirmi, labi nagna ko mabahuan. So, mga rin nakatapang na kani peppermint. Ang peppermint manggod kani ang ilong magabi mag-stuffy nose na din siya magbingot mo nang ang gamitin din makatug ko. Og labad pag ang makatug ko. Kari pang lavender. O pa niyang idbag unin ang gamit ang giduhon mas maka-relax din siya. Mas makatug ko og lami. Magdamgulang gulay ko unot ni undoy duwas kalibunan. Bitaw. Kidding aside, magdamgo jud kag lami basta himbing imong tog kanang lami pud ning mata. Ning mata nimo. I love my sleep last night. Makaingan ka. Inom po ka barang magaluhod-luhod na pugudari na buing ba sakita na ang tuhod. Di ko muluhod di man maigo gahang tanawa barag ko sakita gang tuhod no rayo man ba kini. Agray di man ni rayo man kana bitong nabuang bangar bagaluhod mo kudari. Uy gaya so sakit garay. Ang galuhod ko karo masigo kang naong. Kay kaning naong grabe makuam ka jud palanggana. Guys, mag-promote na gihapon ko sa kahumot. Guys, nakoy mga stocks daris ka undoy ko. Nay mo palit ni undoy og dari rapid sa ila siya may mohato jo. Aghang perfume guys, humot ka adjo scent collection by Florami Buholana is mapalit nimo sa Shopee. I-search ra nimo hangan Florami Burato or Florami Buholana perfume ja. Agaha na to guys kay katong tag 250 pesos ra kay na iba nagi-post tag nilibo man. So, di na po siguro na makatarengan. Taas ra pud kaadjog tubo. So, siguro ang uban, huwag na magbalik dyan yung mga 300 or 350. Okay ra siguro na kay, arong na po siguro sila kita. Pero huwag dyan tayong magnilibo. Kay 250 ra dyan, huwag dari mo direct na mo palit sa Shopee ng Florami Burato. Huwag sa inyong mga friends, siyempre, kliti na po to sila, bayad sa shipment. So, maunang sigurong ang ilaha, mga 300 na, 350 na. Pero, sa aha dyan guys, sa Shopee, 250 pesos ra na naka 85 ml. Nga ni kadakaun. Puno pa dyan na. So, mabung na dyan kananig pa. Pahumot-humot. O, gusto kang labay ni mo inganas imong krasa. Humot sito si Dja. So, kinahanglan po tag perfume. Dja. Kasagaras mga perfume, mga long lasting, kay grabe mang mahala. So, karang long lasting ni si Dja. Mulas na ni mo tibuok adlaw. Pwede pa ni sunod adlaw. 250 ray mo hang budget. Humot na kakadyo. Di mailhan nga 250 agi mo hang baho. Mura kong baho og milyon nun.
magtiwas na midaring garden mo tabang nako. Ganino mo ko katabang guys si Jaraman. Init man. Adag ba't itim ko. Hani po na yung sundang karap. Amo mo pagkado. Ara mapuning ka. Habaw. Jara. Puto na naman ang kamot na binunaw. Ang sagbot o pa na puto. Jaray. Aman na ko hinarag. Naghubo na pod. Anong inita ka doon na itom na nang imong naog sa mot? Tinadya ta magkitag hapon. So guys, kamo guys, wag na amoy gamay na ng juta. Anja. Pwede na ni jutamnan og bisag mga utanon. Kapiang mapanisundangaw doy way lain. Kaigit mo puti na ni hinampak na ni. Karong panahon na di na uso ng mga arte. Kay arte ka karong panahon na patay ka, buntas ka. Ang uso ron, madiskarte. Kana pang hait-hait doy oy. Oy guys, ug makasobra mi dani among garden kuno hay pug maka-anime. Ug nami sobra sa among konsumo, palit mo ha. Organic na ni guys, tay kabor yamang fertilizer. Makabuto man doy. Kari ara sakita man. Ora man ka. Pre, itong putan na to ka, tanaw tuloy ko sa putan. Dito, lahat ay hayat ito. Di ko. Sancho. Kisa pigatudlo ni mo ginganaan na. Pataka man ka. So, man ay? Patudlo pa kang nanay. Mangisnak tanin jo guys, da ako dari saging agagmay pero guwang naman po ninatag ni MJ ug ni Chloe Chloe. Tung kauban bitaw na sa pa. Kanta ninyo, katasa. Kanta. Dapat undoy na man, tapa dito. Mag-jogging man tami ganina. Mating sige raman dyan sabot ng mag-jogging, may di raman kajid madajun. Bawa ka dyan. Ug di, pala man ta mga kurente, lagmi ng tataglawas ron. Di, bari ka na kurente, alarm-alarm pa kunog balas 4 medyas kadlawon ka mag-jogging. Inig alam ra ba to atuplo kung tugop, di na kurente. Diya, ug na mag-post sa FB nga garaping kagamay ka tijan magsuya-suya, kag imong tijan, murang tijag burod kay. Kurente malagi, mag-alarm-alarm, di man dahito mo bakod.